Bida gayod sa matag Noche Buena ang lechon. Pila kaha ang presyo ni ini sa Davao City. Atong siron sa report ni Jandy Esteban. Lami ug juicy ang unod. Ug kagumkum nga panit. Kini ang ginapangita sa mga Pilipino sa lechon baboy kada dunay okasyon o selebrasyon. Karong magpasko, mas daghan ang order sa mga lechonan. Wala to umampudgod ang parties. Kining lechonan sa Chavez sa Barangay 28 sa Davao City, busy na kaayo sa kadaghan sa order. Bisa ni mahal ang presyo. Sa nakalabayng tuig daw anaa sa 20 ka mga orders ang makater dinhi sa usa ka lechonan dinhi sa Barangay 28 sa Davao City, pero karon niubos na daw. Ug nagpabiling mahal ang ilahang lechon kay mapalit na sa 7,000 pesos ang pinakabarato. Doon na sab sila tag 14,000 pesos depende sa gidakon. Hinuon kung dili pasok sa budget, pwede ra ang kinilo tag 750 pesos. Medyo mahal na jud. Ang pinakabarato naman is 7,000 na jud tungod sa kamahal sa pagkumpra. Unya, ang ato ang order medyo gamay-gamay pareha sa una. Siguro palit ron. Oo, gamay lang ga order ba dili pareha sa una siguro. Siguro nagtipid ang mga tao. Kining sikat nga lechonan sa Torres, midoble ang listahan sa order karong bulan sa Desyembre. Ang ilang lechon anaa sa 6,500 pesos ngadto sa 15,000 pesos, samtang 700 pesos ang kilo. Kani adto wala pay December naa sa 50 orders. Karon musobra na. Labaw na kung moabot na ang bispera sa Pasko ug sa mismong adlaw sa Pasko. As in nga, super duper busy gid kay mi karon sa kadaghan og lechon ma'am. Siguro masabot pud sa customer nga ga-increase pa mig price tungod pud sa stock nga baboy nga nihit kay tungod sa ASF. Pero mas okay man gyapon siya ma'am kay ma-proof na mo nga lami pud among lechon kay daghan gyud among mga customer ug mga suki hantod karon. Bisan mahal, mupalit daw gihapon si Tatay Max og lechon pang Noche Buena. Bahalag katong kinilura. Dili pwede walay lechon sa Pasko. Murag dili pwede kay murag mo naman ay nakaugalian nato mga Pilipino nga naayoy lechon. Mabahala ginagmay sa naa. Oo, na. Sumara sa Department of Agriculture Region 11, paigo lang ang supply sa baboy karong taas kaayo ang demand niini. Or kani atong association diri sa Davao Region gyud. Kuan man ang supply nila, steady man ang ilang supply sa production nila sa baboy. Kana lang dili gyud nila ma-cater pud tanan nga kana ganing volume ganyan ginakuha, so ila lang gina apod-apod ba ang pagkuan pagbaligya pod para maka-accommodate pod nila ang daghan nga kuan buyer nila. Bisan gitugot na ang pagpasulod o pagkuha og mga baboy gawa sa Davao Region, hugot gihapon ang pag-check niini. Naay makapasulod pero kuan gyud siya subject for scrutiny gyud siya sa mga documents ana. Kailangan man nato i-make sure nga ang source sa baboy is kuan gyud siya kanang gikan gyud siya sa katong ASF free gyud nga source. Pero mga kapuso hinay-hinay lang, labi na sa mga hypertensive. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.